Holy Spirit, we just allow you, Lord God, to move. We just allow you, Lord God, nga mo, oy, makikistorya ka na mo, Ginoo. Salamat, Lord. Mahimo kami, Ginoong Dios nga, makadawat sa imuhang giandam ka na mo karong buntaga, Lord. Mabag-o man or madaan naman, Ginoo. Salamat, Ginoo, nga ang imong pulong. Gamhanan, O Dios, nga amo ang madawatan karong buntaga. Nalaygo ni mo ngalan sa ulay katapusan. In Jesus' name, everybody say, Amen. Come on, open your Bibles diri sa Proverbs. Isa niingon nga malingkod mo. Manindog tagbalik atong i-honor ang pulong sa Ginoo dinhi sa Proverbs chapter 20 verse 6. Tanawa inyong mga Bibles. Nabay Bible imong tapad, lingia siya. Uso paghihapon nga magdala og Bible. Amen? Amen. So kung wala kay Bible, you just share your Bible din na sa imong basig na Bible imong tapad. Tanaw na to ang pulong sa Ginoo. It's very important nga dili lang mo makadungog, di lang ta makadungog sa pulong sa Ginoo, but makita nato nga ang pulong sa Ginoo naagid sa Bible, na ang gisulti din ni tubangan naagid sa Biblia. Proverbs chapter 20 verse 6, naa na ba? Okay, ingon din many claims to have unfailing love, but a faithful person who can find. Sa Good News nga version ingon, everyone talks about how loyal and faithful he is, but just try to find someone who really is. Sabi ni Saya pa, daghan ang muingon nga matinud-anon sila, apan ana aba kanila'y masaligan? God bless His word. Pwede na tamang lingkod ng igsoon. Pwede na mo mulingkod. Karong buntaga, ang pulong sa Ginoo makikistorya nato mahitungod faithfulness. Everybody say, faithfulness. Ang tanan mo ingon, faithfulness. Sa man sabi ni Saya ng faithfulness? Pagkamatinud-anon. Sa dictionary, akong gitanawon sa meaning sa faithfulness, ingon din consistent. Sa man ang consistent? Kanamang makanunayon. Dependable. Makasaligan. Tungod kay makanunayon siya, makasaligan siya. Masaligan siya. Committed. Sa manang committed, komitado, sabi ni Saya pa. Kumingon siya, mo promise siya, mo commit siya sa usa ka yang buhaton gud niya. Mo nay faithfulness. Amen ba? Nasabtan. No? Ingon pa dito, having or showing true and constant support or loyalty. Naa siya anak nga karakter, naa siya anak nga kanang pamatasan or attitude nga o nagpakita siya tinuod. Di lang tinuod, constant pagyud kanunay nga kanang suporta or loyalty mo nay mga faithful nga mga tao kanang loyal. Ang faithfulness synonym ana niya is loyal. Sa nang loyal, dili ka tong mainom ha? Nga orange, royal to siya. Loyal. Sa nang loyal? Matinud-anon, no? Parihara sabi ni Saya, pero sa English, kuan daghan kaayong diverse nga mga kuan kanang pulong nga pari kanang maka the same ang iyang meaning. Loyalty kana bitong tinuod ka sa usa nga imuhang gipromisan, tama ba? Implies unswerving adherence to a person or thing or to the oath or promise by which a tie was contracted. Example, mo kanang kaminyoon, naaman kay marriage contract ana, nakigkontrata ka. Dili lang sa imuhang giminyoan, sa imong bana, sa imong asawa, but nakigkontrata ka sa Dios. Are you loyal to that contract? Matinud-anon baka ana nga kontrata, did you keep your promise? Imuha bang gitupad ang imuhang gisaad sa tao ug atubangan sa Dios nga magmatinud-anon ka until death do us part. No, mauna siya ay meaning sa faithfulness. Loyalty or loyal kung ingon implies a firm resistance to any temptation to desert or betray. Ang kanidang word nga loyal or loyalty
nagpasabot ni nga lig-on ka nga mubarog nga imuhang isalikway ang tanan nga mga temptasyon nga mahimo kang mo betray or mo imuhang luiban, no? Luiban or imuhang i-desert ang usaka imuhang gi-promise. Kanibitang mo promise ka, daghan kaayo di aing temptasyon nga dili nimo makip ang imong promise. Nakasulay na ka ana? Mo promise ka nga, oy, 8:00 na anagyug ko. Daghan kayong temptasyon nga di ka kaabot og 8:00. Lugay ka kamata, temptasyon nga kuan pa ka nang magtulog-tulog pa, temptasyon sa Facebook, madugay ka. Di ba? Temptasyon nga maglangan-langan ka. Di ba? Karong buntang ka maigsoon, God magtudlo sa atoa. Unsay nganong importante ni nga mahimo tang faithful. Inay mong tapad, faithful. Ingnay mong pikas tapad, ingna faithful. Salamat sa ning tuman. Kita kay diri ang wala ning lingi sa iyang tapad. Lord, panalangin itong ning tuman. Amen. Karon mga igsoon, because nganong importante, because we are living, nagkinabuhi ta aning usa ka generation nga kung ana bitaw ka ng dili committed. Usa ka generation nga, we live in a generation nga disposable na lang ang relationship. Daghan na kay disposable karon. Di ba? Disposable na ang bana, disposable na ang asawa, disposable na ang church, disposable na ang cell group, kung di nakaganan, buyan na lang nimo. Di ba? We live, makita nato, di lang nato madungog, but even dool nato, it's happening in the midst of us. People who don't want to be committed anymore. Dili na komitado, daghan kaayo mga tao nga wala na gani ning tuo og kaminyoon. Dili lang ta magpakasal kay kuan ka ng dili pa sure or kanang try lang sa good ni basin dili ba mo work. Diba? Wala na ba'y forever? Naapa ba? Murag naa, murag wala. Dili na komitado sa marriage, dili na komitado sa trabaho, dili na komitado sa church, dili na komitado sa mga katawhan. Imo nang today mga igsoon, no, I'm standing here because ako mismo is ministered by this word. No, nadungog na ako ni og ako gyud na ministeryohan ko sa Manila when we were there, no, sa pastors nga conference. I was blessed, no, to come with pastora. Na ministeryohan kay ko aning pulong sa Ginoo. God reminded me ani nga pulong and gusto sa Ginoo nga karong buntaga mga igsoon makabaluta because no, I want to say to all of you that God is looking for people who are faithful. Nangita ang Ginoo mga tao nga matinud-anon. Matinud-anon ba ka? Salamat sa tulo. Matinud-anon ba ka? God is looking for you, no? People who gusto ang Ginoo mo gamit og mga tao nga matinud-anon. Dili lamang ang Ginoo nangita og mga tao nga mga talento, puno og talento, puno og skill, no? Dili wala lamang nangita ang Ginoo mga tao nga kanang mga bright, mga successful, but I tell you mga igsoon, God is looking for people who are faithful. Inay mong tapad, God is looking for people who are faithful. Nangita ang Ginoo Dios ay ang mga tao nga matinud-anon. Amen. Kay kung dili ka matinud-anon mga igsoon, ang kanang imong ka-bright, kanang imong talento, kanang imong skill, useless ra na kung dili ka matinud-anon. Amen? Diri sa Luke chapter 18 verse 8, sa ubos nga portion, no, sa ulahi nga portion ningon diri, nevertheless, when the Son of Man comes, will He really find
faith on the earth. Ingon diri sa binisaya pa, kung inigabot sa Dios, inigabot sa Ginoo, makakita pa baka siyag pagtuo diri sa kalibutan. Faith here, no, sa amplified nga version, nagingon diri, will he find persistence in faith on the earth? Makakita pa baka siya pagtuo nga nagpadayon dinhi sa kalibutan. Faith here, or faithfulness, or faithful, is the same meaning ani nga word, ani nga passage, or ani nga context. Tungod kay faith, ang pagtuo is faithfully believing God. Ang pagtuo mo na ang pagkamatinud-anon sa imuhang pagtuo din na sa Ginoo, or pagsalig din na sa Ginoo, and acting og pagbuhat. Ang pagtuo nga walay buhat, patay. No? So ang pagtuo is ay mong pagmatinud-anon nga pagsalig og pagbuhat sa unsay gisulti sa Ginoo. And faithfulness, mauna siya ang pagbuhat nga matinud-anon sa unsay kabubuton sa Ginoo sa imuhang kinabuhi. Ang pagtuo maigsuon dili lamang sa panahon nga nadasig ka. Na yes! Buhat gyud ko ana, ubegid ko ana. That's good. But ang importante, how about tomorrow? How about sunod adlaw, sunod bulan? Mubuhat pa baka ka sa imong giingon nga imong buhaton? Are you faithful? Mo na importante sa Ginoo maigsoon. Faithfulness mo na ang pag-ingon, I will be true, magmatinud-anon ko sa akong gisaad by God's grace. Pinaagi sa grasya sa Dios. Amen? Amen. Samtang nagpaabot kita sa pagbalik sa Ginoo mga igsoon, inigbalik niya makakaplag kaha siyag babayi, lalaki, young people. Nabay mga young people dire? Masabaan gid ni sila mga young people. Naabay mga minyo dire? Makaingon nga kanang mga young people, mga minyo nga moingon silang kaugalingon nga, I will live faithfully. My desire, Lord, ang akong tinguha Ginoo, mao ba ni ang imuhang tinguha sa imong kasing-kasing nga mahimo kang matinud-anon until my breath runs dry. Lord, hangtod sa katapusan sa ako ang gininhawa Ginoo. Gusto ko, Lord, akong tinguha nga magmatinud-anon ko. Dili lang karon nga nadasig ko. I tell you, it's very easy. Sayon kaayo nga mayong kag matinud-anon kung naa ka sa kadasig. Kung naatanan, imuhang gipangayo, imuhang gusto naa. But sa mga panahon nga, na mga temptasyon nga, murag lisod, ipadayon, igsuon mo, padayon pabaka ka. Muna ang time nga mahimong masukod or matry or makita kung tinuod ba ang imuhang faithfulness. Inay mong tapad nangita ang Ginoo og matinud-anon. Pikas na poding na nangita ang Ginoo og mga matinud-anon. Why is faithfulness important? Nganong ang pagkamatinud-anon importante man? Importante ba ang pagkamatinud-anon? Pagka-faithful, igsoon? I'm speaking to you right now. Ano mang importante man? Number 1, because God rewards us according to our faithfulness. Ang Diyos mo ganti kanato sumala sa atong pagkamatinud-anon. Ingna imong tapad, gusto ka ganti? Ganahan kita ganti, no? God is looking at our faithfulness. He rewards us. Gantihan ta sa Dios, sumala sa ato ang pagkamatinud-anon. Sa Biblia, mga igsoon, in the Bible, more or less 5 to 6 different parables din ha, where faithfulness in the New Testament, at least in the New Testament, ipakita nga ang pagkamatinud-anon importante kaayo. Sometimes, ang Diyos, God can overlook our ignorance. God can even overlook our lack of talent, our lack of wisdom. But dili gyud niya ma-overlook our lack of faithfulness. Dili gyud ma-overlook sa Dios. Ug dili gyud niya kanabitang
makaligtaan lang, tan-awon, unsay atong nabuhat, sa unsay gihatag sa Ginoo nato nga kapasidad. According to the Word of God, ang atong kinabuhi, hukman on the basis of our faithfulness. Ang atong matago sa kakinabuhi, ang imong kinabuhi, ug ang akong kinabuhi, muatubang sa Dios, hukman ta on the basis, unsa may basis sa Ginoo, according to our faithfulness. Yung nakaingon ko, ana, tanawa inyong Bible sa Matthew chapter 25, verse 14 to 27. Dili na lang ako ni basahon tanan, humubura atong time. But akong kuan ang i-summarize ang maong parable. Nay usa ka agalon nga gihatagan niya og talento or salapi ang iyahang mga sulugoon. Gitawag niya yung mga sulugoon, gitugyanan niya og kwarta aron inegosyo nila. Ang usa gitagaan niya og 5,000, ang usa gitagaan niya 2,000, ang usa gitagaan niya 1,000. Ang sulugoon nga nakadawat og 5,000 iyang ginegosyo. Dayon nakaginansya siya og Kabalo ba mo sa inyong Bible? Pilayang nakuan na gain another 5,000. Ang sunod, ang 2,000 nakadawat, nakaginansya po siya og another 2,000. Apan ang nakadawat og 1,000 milakaw og gilubong niya sa yuta ang kwarta og gihatag sa iyang agalon aron unta inegosyo. Pag abot balik sa iyahang agalon, gitawag ang mga salugoon aron pagsumada. Naaday pagsumada. Inaimuhang tapad, sumadaon raon niya ka. At the end of our lives na ay pagsumada mga igsoon. So pag abot sa agalon, gisumada, ang kwarta nga iyang gipanegosyo, ang sulugoon niya nakawat og 5,000, iyang gipakita, naara, ug ning ginansya pa og 5,000, sir. Ang 2,000, ingon siya, naara, sir. Ning ginansya pa gyud og another 2,000, so ning doble, di ba? Amen? Unsay giingon sa agalon? Ug miingon ang iyang agalon sa mga sulugoon. Pariha no sa 5,000 nga gitagaan ug sa 2,000 nga gitagaan nga nang ginansya niingon ang amo. Well done, my good and faithful servant. Maayo akong buutan ug matinud-anon nga sulugoon. At the end of our lives mga igsoon, sama ani nga parable sa Biblia. Ang Diyos wala niingon, well done, good and successful servant. Wala siya niingon, di ba? Wala siya niingon, well done, good and intelligent, smart servant. Ano sa iyang giingon? Well done, good and faithful servant, kanindot nga maingnan taana sa Ginoo igsoon, no? This is the only thing, no? God holds us responsible. Mahimo ta nga kana bitang ma-offer nato sa Ginoo. This is the only thing nga ma-offer nato sa Ginoo maigsoon, our faithfulness. No, for how many kana bitang mag-worship ta sa Ginoo? Kinsay nakabati sa presensya sa Ginoo as we worship this morning. Moingon, amen. Yung kanabitang mabati na nato ang presensya sa Ginoo, makita nato nga, Lord, wala gid ko'y enough nga ma-offer nimo. Wala gid ko'y imuhatanan, Lord. Ang kalibutan, imuhatanan. Ang akong kwarta, gamay ra kay ni, imo man kadato tanan. Lord, I have nothing to offer to you. But my life, gitanaw sa Ginoo ang atong faithfulness. This is the only thing that we can offer to God. At the end sa atong kinabuhi, mga igsoon, gusto ang Ginoo nga moingon sa ato ang tanan. Well done, good and faithful servant. Maayo anak. Sa diri pa ka sa kalibutan, imong gibuhat ang tanan imong mahimo. No, sa tanan nga akong gihatag nimo, imong panahon, imong salapi, imong talento, tanan nga akong gihatag sa imong anak, imuhang gibuhat,
ngo imuhang nakita nako na nahimo kang matinud-anon, well done. Bisag na mga panahon nga napakyas ka, bisag na mga panahon nga nagpakaulaw ka, bisag na mga panahon nga dili ka perfect, but you were faithful. Dili man ta perfect, igsoon, amen? Ni ano na imong tapad, basig perfecto or perfecta na iyang ngalan. Siya ragi perfect. Oh, but kitang tanan, we are not perfect. Naata din sa kalibutan, sayop pa ta. Apay mga panahon nga magpakaulaw ta. Apay mga panahon nga madagma ta. But wala na gi-count sa Ginoo, igsoon. Ang gi-count sa Ginoo is your faithfulness. Are you faithful? Whatever task, whatever purpose, whatever command, unsa may gipabuhat sa Ginoo nimo, unsa may katuyuan sa Ginoo sa imong kinabuhi, gihatag sa Ginoo kanimo or kanato, taliwala sa daghang discouragement, daghang temptasyon, daghang mga kanabitang muali, kanabitang mu-block nato nga magpadayon ta, bat nagpadayon ta, taliwala sa kapakyasan, taliwala nga dili ta perfect, but gitanaw sa Ginoo, are you faithful? Diri sa kung may exon, diri sa parable, it's very important to know nga ang katong isa kabuok nga servant nga gitagaag usa ka talento or usa ka salapi. Nahimo siyang unfaithful servant. Opposite sa faithful, unfaithful, dili matinud-anon. Nakita nako kaning tawhana talawan sa iyang sa commitment. Dili siya wala niya, di ba kay kanabitang mangnegosyo ka, kinahanglan man nag-commitment. Di man pwede nga nadasig lang ka karon nga magnegosyo ka, dayon kanang, di ba kaning mga negosyante, dili man sa permanente nga ning ginansya ka. Apa man panahon nga, walay ginansya, ginansi. No, napoy mga panahon nga, gamay ginansya, napoy panahon nga mo ginansya. Pero kanang pagnegosyo, kinahanglan na commitment. Nga naman, dako kag, kapital. Sayang kaayo ang imong gi-commit nga kapital nga dili ka committed nga mo padayon ana. Diba? So kaning tawana nga gitagaan og isa ka talento, nakita nga ko nga dili siya committed, talawan. Kani di ay mga dili komitado nga mga tao talawan. Basig dili mo work. Mo na nga nakahinumdum jud ko sa ako ang marketing nga subject niingon gyud ang amo ang instructor, amo ang professor, ingon siya nga kaning pagnegosyo kinahanglan nig mga brave nga mga tawo. Kinahanglan ni og mga maisugon nga mga tawo. Kay nga naman, risk taker ni sila. Murisgo ni sila sa ilahang panahon, murisgo sa ilang salapi, murisgo sila mga talento, only to find out na dili guaranteed na makaginansya, but they are puno sila sa pagtuo nga makaginansya, gyud mao nang ning kapital sila ana. Tama ba? So nakita na ko kaning tawhana nga gitagan og isa lang katalento, usa ka talento. Kuan siya kanang talawan, dili siya komitado. Siguro naa sa iyang kinabuhi nga gikumparar niya iyang kaugalingon, di man ko parehaan niya gitagaan og 5. Di man ko parehaan niya gitagaan og 2. Ako isa ra gyud. Kuan ra manggug ko nani ra manggug ko, di man ko parehagod anak niya edukado. Di man ko pareha anak niya mo istorya. Kumparar niya iyang kaugalingon sa uban. Kay since dili man siya pareha sa uban, may pag wala na lang ko'y buhaton. May pag ilubong na lang. May pag lingkod na lang ko. Minaw na lang ko. Tanaw na lang ko unsay mahitabo. Pag abot sa agalon, unsay giingon niya? Unfaithful servant. Wicked. Kabaluman unta ka nga maningil gyud ko sa unsay dili ako. Anong wala man na nimo gibutang sa bangko aron mo ginansya. Kaning tawhana igsuon talawan, no? Walay dili komitado. Wala siya gibuhat. Unfaithful siya. Unsa man kadako or unsa man kagamay ang imong kapasidad, believe, tuuhi na nga gamito na sa Ginoo.
Just be faithful. Siguro, kanabitang maminaw ko kanang mga maayong mga magwawali, mga igsoon. Kanang maibog yun kay ko. Ganahan ko nga inana unta kong istorya. Oy Lord, kanang naunta ko ingon ana mo nang I always pray Lord, naagin unta ko yung mga nindot nga mga kanang mapanalanginan kay ko nga mga revelation ba Lord. Inana pud unta ko Lord, napugid unta ko yung mga nindot pud kay nimo nga mga revelation. Muo ginakanunay akong i-desire when I listen kanang maminaw kong mga nindot nga mga magwawali, mga igsoon. But every time nga suguon ko ni pastora nga muwali nang akong tanan ko kaugalingon ba nga daw, di ko parehaan ni nila mawali ng Bishop Oriel, Pastor Lawrence, Sir Cesar, Pastora. I-compare na ko kung kaugalingon ba. But you know, nahimo lang dyan kung faithful nga mutuman sa sugo ni Pastora. Di man siguro kung maayo mo istorya mga igsoon, but I believe na sa akong pagstorya, namuhat ang Ginoo sa inyong mga kasing-kasing. Because dili man ako ang mustorya, ang Holy Spirit man ang muspeak sa inyong mga kasing-kasing. Amen? Palakpakan na to ang presensya sa Holy Spirit. I know God is speaking in our midst this morning. No? Kung unsa man ka, no? Bana ba ka, asawa ba ka, be faithful. God is counting on your faithfulness. Kung estudyante ba ka, be faithful sa imong pag-eskwela. Kung mama ka, papa ka, be faithful. No? Kung cell leader ka, be faithful sa imong cell. Every week. Dili na faithfulness ka nang once a month ka mag-cell. God is counting every week na nag-cell group ka, bisag ulan. Nag-cell group ka. Bisag kapoy. Dali sa trabaho nga mahuman. But you were there sa imong cell group. Nag-cell group ka. If you're a cell member, be faithful. No, ma-test ang atong faithfulness karong mga panahon ng ating ulan-ulan. Diba? Bisag taligsik, kusog ang ulan diri sa amo, di ko kaapil og cell. God is looking at your faithfulness. Kanabitang mga panahon nga ma-test. Maputo test ang atong faithfulness. Maunay panahon nga mo shine ka. Na mahimo kang faithful. Kaya ang faithful is not just a word. Dili lang siya pulong igsoon. It's an action word. Gibuhat na siya. Ingnay mong tapad, gibuhat na. Ang pagkamatinud-anon, gibuhat na. Sige, ingnay mong tapad, buhat ta igsoon. Na ang pagkamatinud-anon, gibuhat na. Dili na gisulti lang. Amen? Be faithful in your time. Pag matinud-anon sa imong panahon, igsoon. Pag matinud-anon sa imong tithes, sa imong kwarta, wala nagtanaw ang Ginoo unsa na kadako, unsa na kagamay. God is looking on your faithfulness. Nagtanaw siya sa imong pagkamatinud-anon, Lord, biskag kuan Lord ka nang kulang gyud, but Lord, I am faithful in giving this to you. God is looking at our faithfulness. Exhort. Be faithful. Ingnay mong kaugalingon, be faithful. Sometimes sa pagitaan ng attitude bitaw nga dili lang ko mobuhat ani, dili man ko expert, dili man ko maayo kaayo ani. Sila na lang kay maayo kay na sila, wala lang ko'y buhaton. Naataan ang attitude usayon niya. Magulat nga mo ingon ta nga kuan sa jud ko nanay mo ingon niya nakoy naakatoy saka di lang ko mosulti sa ngalan no kay unya lang ko mo alagad sa Ginoo kung nagkuan pa manggug ko, nag-eskwela pa manggug ko. Yan lang kung mo alagad sa Ginoo kung manan ako giskwela. Pag mag-eskwela, nakatrabaho, wala ning alagad sa Ginoo kay na busy sa trabaho. O yan na lang kung alagad sa Ginoo kung kuan kanang naanak ko'y time. Busy pa manggug kay ko sa kong trabaho. Kano sa pa ka na ay time no? Kung dili ka mo hatag og time, wala gyud kay time. Sometimes we have that attitude nga. Salamat, wala na diri may igsoon. Amen? Amen. Naghag mga alibay, but I tell you, faithfulness is just doing it. Ang pagkamatinud-anon is pagbuhat lang. Buhata lang. Sige pa buhat sa Ginoo nimo. Buhata lang, just do it. Tingon pa ang night. Just do it. Just do it and keep on doing it. Even if you are not an expert, as you are doing it, God will do the impossible sa imong kinabuhi.
Oh, buhata lang, a faithful man, ang matinud-anon nga tao, is truly a man full of faith. Ang faithful nga tao is muna ang tinuod nga tao nga nagipagtuo. Nabisag dili nimo kaya because gisugo ka ning atujog ka, Lord, nagi ko'y pagtuo, gisugo man ko nimo ani mabuhat gyud ni nako. And then you will see, Lord, nabuhat gyud nako. Ikaw ang nagkuan ako, Lord, nagtabang nako nga nahimo nako. God will do the impossible for you if you will just do it. Inay mong tapad, just do it. Just do it, igsoon. No, ang sa akong giingon, ang pagtuo, dili lang kadasig may go, yeah, buhaton gyud ako ni. No, but faith is doing it. Pagbuhat ani and believing that God can do what we cannot do. Lord, buhaton ako ni Lord, sugot nang jud ko diri Lord, nga motindog ko Lord. Masulti ko, ikaw na ang mubuhat Lord. You can do it. Kausap ka mga kinabo. Faithfulness is purposing in our hearts to do the will of God, whatever it costs. Ang pagkamatinud-anon is gituyo gyud nimo sa imong kasing-kasing nga buhaton nimo ang kabubuton sa Ginoo no matter what it costs. Bisan pag mo kustar na nimo nga mo matakag sayo, mag-devotional ka, be faithful in your devotional. Be faithful sa imong time din sa Ginoo. Why does God rewards us in our faithfulness? Ngano man nga i-reward man ta sa Ginoo sa atong faithfulness. May so quickly lang. Faithfulness is the only thing that we can offer to God. Ako rin ang giingon. Tungod kay ang atong pagkamatinud-anon maora gyud na atong ma-offer sa Ginoo. Amen? Maora gyud na atong mahatag sa Ginoo. As a cell leader, no, as we can only be faithful leaders. Kung cell leader ka, pag matinud-anon lang nga, cell leader ka, naalang ka, magbuhat sa kabubuton sa Ginoo, God can, ug ang Dios na ang mubuhat nga mo pag-grow sa imuhang cell. Diba? Kung faithful ka sa gamay, saligan ka sa daghan. Diba? Kung cell leader ka, be faithful in your cell. I tell you mga igsoon, sa akong pagsugod, sa akong cell, daghan kay kog fears. What if, Lord? Di na ko kaya. What if, Lord? Wa ko'y kwarta. What if, Lord? Kanang kuan ko, ma-fail ko. Dakan kay, but when I started, sa dining sugod ko, mga igsoon, gamay pa nga mga tao, nahimo kong faithful, bisag isa lang, no, nagmatinud-anon ko sa the way nga kabalo ko nga unsaon ako, no, gitabangan ko sa Ginoo, bisag isa, one-on-one, hangtod nadugangan og duha, hangtod nadugangan og tulo, hangtod na 12, wako kabalo nga naunsa to nga na 12 man. God made it possible for me nga nakaabot kog 12 hangtod nga akong 12 naka-12 nun. Wala na ko kabalo nga nung naabot ni karon og 200. Glory to God. Palakpakan na to ang Ginoo na mga igsoon. Just be faithful. Basig wala pa nimo nakita nga ning kuan ka na successful ka sa imong ministry. Basig wala pa nimo nakita nga ning daghan ka. Diba nakita na ko nga ang Ginoo wala dili siya particular the number. He is particular nga ning double ka ba? Di ba ang 5 ning double siya na imo siyang pulo ning ginan siya og 5 ang duha good and faithful gihapon bisag duha ning ginan siya og duha. Sa to pa kung ikaw change one each one change one kinsay nakabalo ana mayog amen? Di ba? Ning double ka ikaw ragoy isa then karon na kay isa di ning double ka. Ang Diyos sa ang makabuhat, anak mga igsoon. Just be faithful. Amen. We can only be faithful. Pagsagyaw, kanang pag-share sa pulong sa Ginoo, sa maing balita, sa gugma sa Ginoo. We can only be faithful, but God, the Holy Spirit, only siya ragid ang makaluwas. Faithful lang tanga mo share sa itong testimony, mo share sa itong kinabuhi. Ang Diyos ragid ang mutandog sa mga tao nga maluwas sila. Sa 1 Corinthians 3 verse 6, ingon dito, I planted the seed, Apollos watered the plant, but it was God who gave the increase. Sa to pa, ang atong mabuhat, buhaton nato. O ang atong dili mabuhat, pabuhat nato sa Ginoo. Ayag buhata ang trabaho sa Ginoo igsoon. Amen? Buhata ang unsay mabuhat nimo.
Kaya ang Ginoo mo buhat sa iyong trabaho sad sa imong kinabuhi. That is why we cannot take credit unsa kadaghan, unsa nakakadaghan karon og cell group, unsa nakakadato karon, unsa na imong estado karon. You cannot take credit, you cannot glory, dili ka makapanghambog sa imong kaugalingon tungod kay only God give the increase. Ang Ginoo ra gyud ang maka-pa-increase nato igsuon. Number 2, why nga i-reward ta sa Ginoo sa atong faithfulness. Number 1 is because oro gini atong ma-offer sa Ginoo atong faithfulness. Number 2 is that the measure sum total of our lives ang pag-measure or pagsukod sa totality sa kinatibuk-an sa atong kinabuhi is ma-measure through diha sa ato ang pagkamatinud-anon mga igsoon. Gamay lang kay kanabitang may kanang mga minyo. Ako I am married for ano kung ba na? We are married for 16 years. 16 years na. But and I am faithful to you for 15 years. Matinud-anon ba ko nga asawa? Dili, kay 16 years, niya 15 years, ra ba kang faithful? Dili, di ba? Simong kinahanglan, faithful ka sa tulod sa 16 years. We are measured sa sum total. Karon ning tuo ka, pero ning undang magagtuo, pagbalik sa Ginoo, wala ka ning tuo. Are you faithful? No. So, ina imong tapat padayon pagtuo igsoon. Amen? Na ikatulog, God mo reward sa atong faithfulness because everyone can be faithful. Matag usa nato, pwede kaayo nga mahimong matinud-anon. Ina imong tapad again, pwede kaayo nga mahimo kang matinud-anon igsuon. Sige na imong pikas kay duha ra ako nakit-an nga ning lingi. Ingna nga pwede kaayo nga mahimo kang matinud-anon igsuon. Okay, sunod nga point. Sa to, why is faithfulness important? Number 1, because God will reward us sa atong faithfulness. Number 2, because faithfulness brings fruitfulness and blessings. Di ang tanan mo ingon, faithfulness, lamat sa mga buutan na aragi diri kusog-kusog. Faithfulness brings fruitfulness and blessings. Sabi ni Saya pa, ang pagkamatinud-anon nagdalaog pagkamabungahon og mga panalangin. Kinsay gusto panalangin? Musingit amen. Ako na, Lord, gusto jud ko panalangin. Ingon sa Proverbs chapter 28 verse 20. Sa first nga part ingon, a faithful man will abound with blessings. Panalanginan gayud sa Dios ang kasaligan or matinud-anon nga tawo. Kinsa to'y gusto panalangin? Pag matinud-anon igsuon. Panalanginan ka sa Ginoo sa imong pagkamatinud-anon. If you want to be blessed, then be faithful. Gusto ka panalanginan pag matinud-anon igsuon. Atong passage akong gibasa gani sa Matthew 25, gibasa relate sa inyo nga parable. Sa verse 21, di ba? Well done, you good and faithful servant, ingon ang master. You had been faithful of managing few or small amounts, so I will put you in charge in large amount. Promotion comes from God. Ang promotion nimo igsuon, gikan ra gyud sa Ginoo. Ay imong promotion sa imong pagka sa leader, i-promote ka sa Ginoo into kanang leader of leaders, imong trabaho, i-promote ka, according to your faithfulness, gikan ra gyud na sa Ginoo. Sa Matthew 24 verse 45 and 46 ngayon, who then is a faithful and wise servant? It is the one that his master has placed in charge of the other servants to give them their food at the proper time. How happy that servant is if his master finds him doing this when he comes home. Ang kasaligan og maalamon nga sulugoon mao ang gipiyalan sa agalon nga magdumala sa kauban niyang mga sulugoon. Siya ang maghatag kanila sa ilang pagkaon sa husto nga oras. Bulahan kadtong sulugoon nga sa pagbalik sa iyang agalon maabtan nga naghimo siya sa iyang buluhaton.
Bisag unsa pa nimo kadasig karon. Bisag unsa pa kadaghan nga imong nadala sa gingharian sa Ginoo igsuon. Nag-count ang Ginoo sa imong faithfulness hangtod sa iyang pagbalik that you are doing, nagpadayon ka paghimo niini. Dili kang imong kadasig ba kay ko ato Lord mga 1980s. Pagbalik sa Ginoo, aha naman imong kadasig. Nag-count ang Ginoo sa ato ang faithfulness. Blessed, bulahan ang katong sulugoon nga pagbalik sa iyang agalon, maabtan nga naghimo. Maabtan pa ba ka ta sa Ginoo nga naghimo ta sa iyang gisugo kanato? Salamat sa isa. Maabtan pa ka ta sa Ginoo nga naghimo ta sa gisugo sa Ginoo kanato? Yes, Lord. By God's grace, pinaagi sa grasya sa Ginoo, bulahan kaigsoon nga naabtan nga naghimo. Amen? Na may mga kapakyasan, na may mga panahon nga dili man ta perfect, but God is counting at our faithfulness. Ikatulo and the last. Faithfulness reflects the character of God. Tungod kay ang pagkamatinud-anon, nagpakita sa character, sa batasan sa Dios. When we are faithful, we reflect who He is. Because God is a faithful God. Kung ikaw matinud-anon igsuon, nagpakita ka nga naliwat ka sa imuhang gisimba nga Dios. Kay ang Dios nga atong gisimba, matinud-anon nga Dios. Amen? Sa mutuan na ang atong Dios nga gisimba, matinud-anon. Palakpakan nato ang atong matinud-anon nga Dios. Come on, nakusog. Thank you, Lord, that you are faithful. Matinud-anon ang Dios igsoon nga imong gialagan. Muliwat ta. Kinsa tong atong gisimba, muliwat ta sa atong gisimba. Amen? Diba? Daghan kaayong passage ri sa Bible nga nagpakita that God is faithful. You can note this down, and every time no na imaabot nga mga pagsulay sa imong kinabuhi. Tanawa ni Deuteronomy chapter 7 verse 9. Know therefore that the Lord your God is God, and He is the faithful God, keeping His covenant to love to 1,000 generations of those who love Him and keep His commandments. Psalms 36 verse 5. Your love, Lord, reaches to the heavens, your faithfulness to the skies. 1 Corinthians chapter 1 verse 9. God is, tanan mo ingon, faithful. God is faithful who has called you into fellowship with His Son, Jesus Christ our Lord. 1 Thessalonians chapter 5 verse 24. The one who calls you is faithful, and He will do it. 2 Timothy chapter 2 verse 13. If we are faithless, He remains faithful, for He cannot disown Himself. Hebrews chapter 10 verse 23 to 24. Let us hold unswervingly to the hope we profess, for He who promised is faithful. And let us consider how we may spur one another on toward love and good deeds. Sa 1 John chapter 1 verse 8 to 9, sa panahon nga makasalata, if we confess our sins, He is faithful and just and will forgive us our sins and purify us from all our unrighteousness. And sa Revelations chapter 19 verse 11, I saw heaven standing open, and there before me was a white horse whose rider is called Faithful and True. With justice he judges and wages war. Wow. The Bible is full. Puno ang Biblia mga igsoon o pagmamatuod o dili lang kana nga mabasahan nato nga ang Ginoo matinud-anon, but nasinati na ba nimo nga ang Ginoo matinud-anon sa imong kinabuhi? God is a faithful God. O kung tinuod ka nga nag-ila sa Ginoo igsoon, muliwat ka sa Ginoo nga mahimo usab nga matinud-anon. Kung dili ka matinud-anon, basig wala pa ka tinuod nga nakaila sa imuhang Dios. Basig wala pa ka na suod sa faithful nga Dios.
Kay kung suod ka, di ba? Kadugayan muliwat man ka. Kanabitang mag-uya, masigig kuyo, kadugayan parihan magnawong. Labi na ng mga minyo. Sigig kuyo. Kadugayan magbaylong dawong. Kita na mga ng application sa cellphone nga magbaylo ang nawong, no? Pwede mabaylo. Ha? Wala to siya. No, mabaylo ang nawong. Inaana kadugayan kung suod na kayo kanunay kuyog, murag pari-pariha nagdawong. Inaana po di ay kung makasuod ka dinha sa Ginoo, magkasuod ka dinha sa Ginoo, kadugayan ng batasan sa Ginoo nga matinud-anon, mahesya mapug ka ana igsoon. Kasi gusto ana. Ako na Lord. Naliwat ko nimo matinud-anon, faithful. Unsay gisulti sa Ginoo igsoon, dili gyud na mulabay nga dili mahimong tinuod. Tungod God is faithful to His words. Tinuod siya sa iyang gisulti. Kung ikaw matinud-anon, tinuod pud baka ka sa imong gisulti. No, usahay daghan kay tag i-promise sa Ginoo labi pagdasig kay ta. Pero kung panahon nga naay mga pagsulay malimot ta sa atong mga gisaad sa Ginoo. God is counting at our faithfulness. Why is faithfulness important? Number 1, because God rewards us sa atong faithfulness. Number 2, faithfulness brings fruitfulness and blessings. Ud kay ganahan kita na panalangin. Dili lang ma-rewardan ta sa langit inig-abot nato nga dawaton ta sa Ginoo. Well done, good and faithful servant. But even here nga nagkinabuhi pa ta dinhi sa kalibutan, sa dihang faithful ta, panalanginan ta sa Ginoo. Amen? Ikatulo, faithfulness reflects the character of God. Ang pagkamatinud-ano nagpakita nga liwata sa Dios nga atong gisimba. Amen? Palakpakan na to ang Ginoo ng mga igsoon. Ang Ginoo magpanalangin sa iyang pulong. Murag hinay ra kay to atong palakpak para sa Ginoo. Palakpakan na to atong faithful God. Amen. Amen. Praise. Manindog ta mga igsoon. Salamat sa primerong Domingo sa bulan sa Agosto nga gitako sa Ginoo atong faithfulness. Kung faithful ta last July sa atong pag-ila sa Ginoo, gi-count sa Ginoo ang another month no nga pagsimba sa iyaha, pag-ila sa iyaha. And this morning, kani nga kinaiya sa Ginoo, gusto sa Ginoo nga mahimong kinaiya nato. God is faithful atong ginhawa. Wala mo yung Ginoo nyara ko pag ginhawaan. God is faithful, naghatag na itong ginhawa, naghatag itong kusog. Pagkabuntag, kita na ito ang adlaw ng subang. Di ba, matinud-anon ang Ginoo na? No? Matinud-anon ang Ginoo, nga tingulan, magpaulan siya. Kung tinginit, naay adlaw, naghatag na itong kainit. Ingon anak na ito, makita ang kinaiya sa Diyos. O gusto po sa Diyos nga, mahimo ni natong kinaiya sa atong pagkigrelasyon uban kaniya. So this morning, kung nagduha-duha pa ka, sa imong pag-ila sa Diyos, dili yun ka mahimong faithful. Pero kung nakaila na ka sa Diyos nga matinud-anon, imo gyung mabuhat, imo gyung makinaiya ang pagkamatinud-anon sa Diyos. So this morning, as we reflect, atong kuanon ba ang pulong sa Ginoo, matinud-anon ba ko? No? Naabay panahon nga kanang akong gipakyas ang Ginoo sa akong kinabuhi. Siguro ikaw nga nakaila na sa Ginoo, naagihapoy mga panahon nga kanang dili ka faithful, no? Nagtinapuan ka kanang di ka loyal sa Ginoo, no? Ang Dios naglantaw ni ana kay naay mga panahon itesta sa Ginoo kung faithful ba gyud ta sa mga panahon nga malisod, sa panahon nga akabo, sa mga panahon nga kanang lisod ang pagka-faithful. Gusto sa Ginoo nga makita gihapon kita nga matinud-anon niya. So this morning, kung wala pa na mo reflect nga kinaya sa imo, nagihapon ang imong pagkakanang maduha-duhaon, pagkakanang dili mo tuman sa imong gisaad, this morning magrepent ta atubangan sa Ginoo. And let's ask the Lord, Lord, gusto kong mahimong faithful. Kaysa diyang faithful ka sa Ginoo, the rest mahimo kang faithful. Mahimo kang loyal sa mga tao nga mahimong karelasyon nimo kung una sa tanan faithful ka sa Ginoo.
Hallelujah. Thank you, Lord. As we raise our hand to the Lord, ask the Lord, Lord, gusto kong muliwat nimo. Gusto kong imong kinaiya, mahimong akong kinaiya. Kung gusto kang muliwat, gusto kang mahimong faithful, just ask the Lord, Lord, I want to be faithful to you. Father, wala ka mangita sa among abilidad, among mga gasa. Unsa may ka inila, unsa may ka hanas, kung dili nangita ka sa among pagkamatinudan. Lord, among gimpaya, among kamot sa imuhan. Gusto mi, nga imong kinaiya, mahimong among kinaiya. Gitugutan ka na mo, Lord. Nga mamuhat karong buntaga, O Diyos. Kung nakay nakita diri sa sulod sa iglesia, imong anak nakigrelasyon nimo, bathantod ron, Lord. Dili faithful sa mga butang nga imong gipiyal niya. Basi mga sa leader, Lord, nga laks na kaayo, wala na magmatinud-anon. Lord God, to win souls and make disciples. This morning, God, minister to us, Lord. Minister to us, Lord, sa mga butang imong gipiyal namo. Nga mabalik, Ginoo, ang kinaya sa pagkamatinud-anon. Sa ngalan ni Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Basig na mga areas imong kinabuhi nga wala nimo tumana. This morning, recommit it to the Lord. Sharabasanda korabasya. Commit sa Ginoo, Lord, by your grace. Gusto na akong mabuhat ni balik, Ginoo. Gusto ko mahimong matinud-anon aning dapitan. Allow God to work sa imong life, igsoon. Dili aksidente nga niya karong buntaga. Nagiskot ang pulong sa Ginoo sa pagkamatinud-anon. Bisa kung sapay na ani mo, gamay ba na, be faithful. Just offer that to the Lord. Lord, akong i-offer. Nga mahimo kong faithful sa akong time, sa akong money, sa akong kusog, sa akong panahon. Oh God, in the name of Jesus. Father, salamat kayo, Lord. Makakaplag kag mga katawhan ni mo, Ginoo, na nagkinabuhi sa pagkamatinud-anon. Oh, hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Salamat sa pasaylo. Faithful ka mo pasaylo, Ginoo. Salamat, salamat, salamat. Talk to God, igsoon, kung sa mga area na nag-struggle ka, nga may mo kang faithful na atubangan sa Diyos. I-release na sa Ginoo. Ang Diyos mo, empower ni mo, na may mo kang faithful anang napita. Sa ngalan ni Jesus, i-declare na ko sa imong kinabuhi, mahimo kang faithful anang napita sa ngalan ni Jesus. Sa ngalan ni Jesus. God, salamat, Lord. Salamat sa tanan, Ginoo, karong buntagan. Nga nakahimo pag-release, Lord, sa mga area nga di pa sila faithful. Nga mahimo ka nang napita, strong, Lord, tungod sa imong gahom karong buntagan. Salamat, Amahan. Salamat. Among gituungan, nakadawat bigikan nimo karong buntaga, Lord. Kanisib bigikan sa imong trono sa grasya. Nakadawat mi, Ginoo, sa imong kinaiya ang pagkamatinud-anon. We give you praise, Lord. Salamat, salamat, salamat. Pinagis pagtuig son, pasalamati ang Diyos karong buntaga sa kinaiya sa Diyos na mahimong imong kinaiya. Sa ngalan ni Jesus. Sa ngalan ni Jesus.